puros yan ko ano. Ito yung food. Kuha ka po dayon to. Naibot na yun? Ibot mo dayon to pagka. Wala ito na pamahusbi, no? Gani gunig dan sa akin siya. Takon tayo. Nga. Kuan siya bisa mabalik. Semua gaji niya. Gamay lang. Saan man siya ipa. Butang lang ganyan tubangan aron mag. May nakal kawan.